Manan. So sa kaaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rose. Sa dili pa na kusugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Let the love begin. We've gotta take the chance. RMN Drama presents Handumanan. So sa kaawit. Ano pa daw sa iyong kaagi karon? May kining sa kababay nga taga Banilad, Cebu City. Ang tumatatampo, nagdasingan nga Rose. Happy 9th anniversary, mahal. For you. Unsa ni? Tanawa. Wow! Bag? Yes? Kinaibaw ko unsa ka ganahan og pag. Thank you, mahal. Happy anniversary. I love you. I love you too. Unsa man na si Hari, nak? Wa pa ni plano nga makigminiyo nimo? Sa tinuod lang man, no? Andam naman gyud ko, pero wa pa man gyud mag-propose si Hari, uy. Uy, dugay na gud kaayo mo. Siyam na mo katuig niya wa gihapon. Nak, ngano man ka? Ma, uhuot man ang akong dughan, ma. Naglisod ko ginhawa. Uy, magpa-check up ta. Ayaw lang, ayaw lang. Basin og stress lang ko sa trabaho. Pahaway og tarong, ha? Oo, ma. Uy, girl! Kung saan mo tayo nahitabo ni mo? Uy, nihugol lagi ka. Maulagi. Wala gyud ko'y ganang mukaon lately, girl. Uy, anong man, okay lang ka? Na okay raman. Pantay, ha? Babala ka sa tanim mo, uy. Doon sa malikabantay na sa harian na. Wa. Pero sige lang. Mas maayo pod og dili siya makabantay kay aron dili siya mabalaka. Driver you are calling is busy at the moment. Anong dili man nimo tubag si Harry? Busy siguro kayo ni siyang trabaho. Atoon ako sa siyang apartment. Ako siyang surprise. Magluto ko. Asa man tong iyang gunting, uy. Basig na adin ni sa mga hunos. Unsa man yung kamay nga box? Sing-sing? Mag-propose na siya na ako. Uy, mau ba? O niya, sure ka. Naprahin mo ng sing-sing. Ay, kontrabida lagi ka, no? Kangkin sa pamandi ay. Kaya binuwang rin ako eh. Sige na, sige na. Magtiwas na kong luto. Magpaasifra ko nga wa ko makakita ini. Tanaw na tag unsaon ko niya pag-surprise. Wala ka magsulti nga. Niya ka din eh. Wa lang. Surprise lang. Nagluto ko. Busog ko. Unya na lang kung gutomon ka. Usap mga oras ang muli. Unya na. Wa man sa ko'y trabahoon karon. Rose, niya na magdi ka. Buhaton lang din ako. Unsa man na? Magbuwag na ta. Unsa? Mahal. Ayaw na pag binuang og ingon ana. Seryoso ko. May lain kong babae. Huwag mag-propose na ko niya. Harry, please.
og inaani. Sorry, Rose. Pero, please, pahawa na siya akong kinabuhi. Unsa? Tinuod ka to? Or basig prank rat to? Tinuod to, girl. Kaya mong ko niya pugi nga nilakaw ko. Sige lang, girl. Okay ra na. Magkakita ka na lagi og lalaki nga para gyud nimo. Musimba ko. Aron mo gaan ka ang akong gibati. Oh. Nganong takan man og tao? Oh. Naay kasala. Si Harry. Tinuod kita nga kaslon siya slain. Ngano? Ngano? Anak, Ma, unsay nahitabo. anak. May problema gid ay kasing-kasing. Ug maayong gani kinaibuutan nga ni Dunhit sa kasing-kasing sa iyang anak. Mao'y gipuli sa imong kasing-kasing. Unsa? Maayo kay nagmata na di ay ka, Rose. Kini si Lawrence, akong anak. Ang igsoon sa tag-iya sa bag-o nimong kasing-kasing. Salamat kaayo ninyo, ma'am. Sir, Og may offer di ay mininyo. Since diingon man si mama nimo nga wa mo ikapalit og para maintenance, mo offer ko nga adto lang una mo puyo sa amo para ma-monitor ka namo. Sige, ma'am. Daghan kayong salamat. asa man ka nila gibutang ilang mga baso? May ipangita ka? Sir, nangita unta kog baso. Uhaw kaayo gud. Ila pagsir na ko eh. Pagkuya na lang. Total, kuan na kasing-kasing manasa kong manghon ng imong gigamit. Salamat, kuya. Darang baso. Ug kung may lain pa kang gikinahanglan, ignalan ko ha. Ako na bahala nimo. Salamat. Uy! Masig mainip ka ni Lawrence, girl, ha? Nganong dili? Gwapo man siya. Binuang ra, uy. Dili pwede, no? Maikog ko siyang mama, uy. Nahibaw ko nga gipangga ko nila tungod kay naana ko ang kasing-kasing sa anak ni mama. Maong dili nila ko hatagan og mali. Mingaw lagi. Hain man ang mga tao. Naglakaw sila si mama ug si mama nimo. Na sila'y gitambungan ng party. Mao di ay. Dali, ato tas likod. Nako'y pakita nimo. Ha? Sige, higda. Ha? Unsay? Sa ligi lang ko. Higda na ng hapin. Higda. Wow! Nindot kayo mga bitoon sa. Ganong nahila ka pa? Abi ni mo. So kanya gibuwagan ko sa akong ex. Karon pa ko ni bati og kalipay. Aambot nga no, pero gaan kayo nga akong pamati nga nagtanaw sa mga bituon. Kalimti na itong nagpasakit nimo. Bago na nimong kasing-kasing karon. Buti pasabot, napapas na to siya. Lawrence, Rose, ganahan ko nimo. Ambot nga no. Pero, pag una pa lang na akong kakita nimo, bisag katungo pa ka mo mata, wala ko may mutang. Gusto na kong makailan nimo.
Lawrence, sa tinuod lang. Ganahan sa ko nimo. Pero, maikog ko sa imong mama kod. Dili ko gustong lainon niya pagsabot. Ay kabalag ka. Nebaras mama sa kong gibati para nimo. Unsa? Gusto ko matiman nimo. Upangga nimo. O gusto na ko nga ako mo'y pinakauna o katapusan diha sa bag-o nimong kasing-kasing. I'm in love with you, Rose. I love you too, Lawrence. Sukad nga nakailan ako si Lawrence og iyang mama. Dili kay nabag-o lang ang akong kasing-kasing. Murasad og nagbago ang akong kinabuhi. Og dako kayo ang akong pasalamat kay literal nga gipangga gid nila ang akong kasing-kasing. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Rose nga taga Banilad, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nakalahan, Let the Love Begin. Mayong adlaw kaninyong tanan na nagpaminaw karon ng tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Gator ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ramon, minyo ug may 5 ka anak. Tagadaan Bantayan, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Aron inyong hisabtan, ingon nini ang mga panghitabo. Dong Ramon, wa na biya tay bukas malungag din ay. Naningila sa di itong tindahan nga kung tangag dilata pag may aging simana. Kay ipangumpra na ko nun niya. Mau ba day? Sige lang, mangisda ko ron. Mamasin ko basin daghan ako kuha ron. Sao nga, wam kayo ko yung nakuha nga isda god sa mga ngaging adlaw. Ay, mag-ampo lang ta dong. Basin pa day kung naan na ron. Mayon ta day. Mayong dagdagan tagkuha ron pre, oy. Lagi pre eh. Ay wanig yun may konsumo sa amo. Ay, tabi daw eh. Nihit mo king isda nga kuha na to sa mga miyaging adlaw. Lagi. Kung saon lang, kung magpirmi ni. Magkutman yung pamilya na to, anay. Lagi pre. Ampo lang taan eh. Na natay kuha ron. Kumusta man dong? Daghan mo kuha? Di kayo daghanday. Pero mamayin nila ni para karon og ugma. Mabayaran sa ito nato katong utang nato dito sa tindahan. Ay, sagdi lang doon eh. Okay na na. At least ba, naakisawa yun. Ay, kapait ko na ng kinabuhis, pobre sa. Dong, Kung dato pa lang ko, di yung tamo maglisod nga akong pamilya. ay gupagunahon na anak eh. Igo na ako nga. Ang akong bana, kugihan o buutan. Lydia. Nagkabala ka day. Maningkamot ko. Bahalag, mangingisda lang ko. Pero maningkamot ko nga mahatag na ko ang inyong gikinahanglan. Salamat dong Ramon. Gidadaan tamog sudan din eh. Salamat, ma. Way sa pa yan. Ramon nakabantay ko. Nihugo ka man og maayo ron. Unsa man naa kay gipamati? Wa man ba? Sa kago na tingali ni. Uy, pahuway gyud in taon ha. Ayaw sige hunaunaan ang problema. Kay kanang problema naaara gyud na solusyon tanan. Ma, Kung wa na gani mo'y kaon, adto amit dito sa imong amahan. Ayog suluhan ang problemahan nimo. salamat, ma. Nga naman eh. Mura man kong magapas kong ginawa. Day. Dong, nasa mo ka? Day, kuha sigong tubig dito palihog, eh. Ha? Ay, kadiyot. Sige, kadiyot. Ya, kumusta namang pamati ni mo? Arang-arang na, day. Ay, salamat taon. Kuyawan man tani mo eh. Nonsa di ka? Ambot nga no to. Di kalit mo lang to nga maglisod ko ginawa. Dong, Oh, anong nang naon ni mo?
Nabalaka ko nimo. Kung saan naman lang simba ko kung may daw tang mahitabo nimo. Di na ako kaya doon. Day, way daw tang mahitabo na ako. May pagunaw na anak. Naa pa lang unta ti kwarta. Di magiging ta kaingon ini kahago ba? Kung matrabaho na lang ka ko. Kung mo trabaho ka, kisa may mo bantes itong mga anak. Tung, Pasag di ko nga manarbaho para ninyo. Sa pagkakaroon, nagkinahalan pa nimo nga itong mga anak. Kay ang duha, bandayanan pa kayo. anya ikaw? Ay, ayaw lalagi kabalaka na ako. Pahuway rin ko ang ani. Maukira ko. Tung, Sukad to na hitabo nga mura kog maglisod ginhawa. Mo'y akong pagtuo nga ato ratong gabi una. Pero nausban pa gyud hangtod nga nagsigi-sigi na. Pero wa na ko gipahibaw nga akong asawa kay dili ko gusto nga mag-uol siya. Akong gitago nga akong gibati nga ingon ana kay di ko gusto nga hasta siya maproblema og apil. Unya, Kagrabe naman ang ubo ni mo, pre. lagi pre. Huwag kang pa-check up na, pre. Murag, pila naman nakadlaw. Isang taon kong kwarta para chika pre. Magkiningkita na tos pagpangisda na rin. Pertira man ang taong gamaya ni. Bayad pa biya tag-abang anis bangka. Mausa lagi. Pero, pre, kunaw na agyapon ng imong panglawas, pre, ha, kay lisod na. Si Bakog, unsa na unya na. Na, dako unya kadaot kumao. Pre, Dong, asang para sa dok din his kanon? ha? Ang sandok kanon ba? Ikaw may last mi kaon. Wa ko may bawday. Ha? Sabi ka may pao, uy. Nalimot ka di ni mo gibutang? Bago pagay kang magkaon. Oh, nalimot man ko day eh. Akadali, basta di mong nalimot, uy. Tingali biyag malimot na sa kang asawa ko di mo, ha? Lydia. Ano man eh. Mura magdihuot akong tukan. Pre. Uy, pre. Muram kang nanuspad, pre. Okay ra ka? Sakit akong tukan, pre. Ay, sure na, pre, uy. Pre, pahuway sa dia, pre. Ako lang saan eh. Pre. Pahuway, usakit tingaling maunsa ka. Pag-inom sa tubig, pre. Oo, pre. Salamat, pre. Ramon? Ramon, nansa ka? Ramon! Magduhan ako kasimana nga wa mangisda tungod atong hitabuha. Nagtuog ko nga madayunan ko atong. May na lang gani kay nabantayan na ko mismo sa kong asawa. Ang akong mga pangutana, mao kining mosunod. Unang pangutana, nga naman nga anhimang kong maglisod o ginhawa kung muhigda ako. Posible ka nga nako'y sakit. Unsa magani? Ikaduhang pangutana, unsa makay posibleng hinungdan ani? Wa man ta ko'y bisyo pero nganong naama ko'y gipamati nga sama ani? Sa sige ka ni nagugunahunas problema? Posible ka nga stress ang hinungdan ani? Ikatulong pangutana, kinahanglan ba nga magpa-check up agyud ko para ani? O naara mo'y pwedeng ikarekomendan ako nga tambal nga pwede na kong imnon aron sa pag-obserba una kung angay ba kong magpa-check up? Ikaupat o katapusan, unsa man nga mga butang ang kinahanglan akong likayan aron dili nimo trigger ang akong gipamati karon? Doon na ba say mga pagkaon nga angay na kong likayan o angay na kong kanon? Dili ba pwede nga mubalik ko sa akong pagpangista? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Ramon. Mayong adlaw mga suking tingpaminaw din sa tong programa.
kini ang akong suliran. Anin na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa iyong mga medical, psychological, emotional, o mga drug-related nga mga problema. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa iyong mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal nga mga problema naa si Attorney Eileen nga andam og tagana nga mo tubag niya ng inyong mga legal nga mga concern. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is mao sa ni akong natubangan karon, no? Train your mind to see the good in everything. Usahay man gud ang atong makita sa usa ka panghitabo puro bati. Pero wa ta kay balo nga kanang uban ba blessing in disguise nga nagyoy nindot pod nga inunta mensahe or kanang meaning ang mga panghitabo sa atong palibot. So we try to be optimistic, not pessimistic. So ang atong matatapo karong adlaw si Ramon. Minyo ni si Ramon, may 5 ka mga anak. Taga Daan Bantayan. Musta naman di ay naghan ko nga kaila sa Daan Bantayan. Si Bobot Yap, Kabahog family. Daghan kayo kong kaila. So tungod sa kadaghan na nina ko kayo nomdum. O mga northern part of Cebu na lang. No? Northern part of Cebu. Musta naman dahil si Dr. Edwin Mingito sa Sugod, Cebu. Tumungkol siya magpasko dito. Si mag-asal ka na doon, ha? Si Honorable kanhim konsehal sa Compostela, Pipi Paradyang, Nalinda Paradyang, Arnold, si Kuni. Musta naman dahil sa kabadyangan, naot nga, wanay baha diha, no? Okay? Sa mga Uwano family, diha sa Mandawi, no? I do not know kung related ni sa mayor, pero Attorney Brian Uwano sa Toledo, musta? Og isa pa may lain akong igreta, mga taga Lawaan, Uno, Talisay City, mga Baraga family, Ernie, thank you very much Sir Ernie. Imong pagtabang na ko dito sa Bright Century Hardware, lipata miling-lili, nagdisod ko sa kong paliton, kaya ako sabot si suwat sa panday. So, gingging sa Limbot, Rosalyn Ulan-Ulan, Maricar Makapas, Chow Hang, Nisa Munzur, si mga Albero Kimpan o Barliso family sa abroad, ha? Musta naman mo diha sa abroad, ha? Naot nga nindot nyong Pasko diha, no? So going back to our sender, si Ramon. Punto medical, ang problema ni Ramon. Unang pangutana, ngano man nga anhim ang ko maglisod o ginhawa kung muhigda nako. Posible ka na kung sakit unsa man kaha ni. Na ang kinimagong atong chest is na ni mga muscles, na ni mga muscles. Sumasa kung naibalan, kung panitag na kay dyspnea, medical term na sa maglisod o ginhawa, magtakilid kuno ka o gigda, ha? Magtakilid ka, dili kay mo flat ka sa imong likod para nga ang imong chest muscle maka lugar pag contract kapag mo ginhawa ka sa imong lungs, na unya kinahanglan nga with proper ventilation basin pud ang imong kwarto pod mon og wa puy air nga makasud, no? Maglisod ka ginhawa. Posible nga naa kay gining gitawag nato og nocturnal dyspnea. Usa ni siya sa mga sleep problem, no? Ban gani ani mag-snoring, kusog kay mo hagok, maglisod di ginhawa. Pagkatpatanaw ka mo og usa ka pulmonologist, na para masuta kung naba sila finding, no? Magtakilid pa ginhawa, magtakilid dili kay flat sa imong likod, ha? Sunod nga pangutana, unsa man kay posibleng hinungdan ani? Wala man unta koy bisyo pero nganong naamang koy gipamati asama ani. Sige ka ni nako gunahuna sa problema. Posible ka na stress o hinungdan ani. Ya, unsa may madulot ang usa ka stress, daghang kayong madulot nga negative, daghang kayong mga psychosomatic signs and symptoms. Usa na niya na ang maglisod ginhawa, sakit ang abaga, labad ang ulo, unsa na lang diha tungod magsigunhaw na og mga negatibo. So, remember, walay tao nga walay problema mon. Bisag doktor ni Obra, daghang problema. Si Atty. Eileen Batan, daghang problema. So, depende na how we dance with the music, no? Ang problema ko, no, gipaabot na sa kahitasaan na to, dili sa pagsuway sa atong kahuyang, kundi pag-testing sa atong kaisog o kusog nga mukig batok na yung mga problema sa kinabuhi, no?
ikanta na lang my way ng imo problema mo. Sunod yung pakutada, kinanglan bang mapacheck up yung ko? Yes, kinanglan kung mahimo lang, no? Na makasadaan bantayan sa may dool hospital dia, no? Ay, dakong hospital dia sa bantayan na dito sa isla, ha? Nakabalo, doon mamudas Danau, no? Na may dakong provincial hospital dia. I'm not sure about Medellin. Naman po dia, na ay dagang hospital dapit sa inyo. Makita kag usa ka pulmonologist, na? Kay lisod bang ginhawang imong concern. Kinahanglan gyud ka para maobserbahan, ma-laboratory workup, ma-x-ray, kung nabay makitang finding. Sunod na concern, unsa man ang mga butang nga kinahanglan akong likayan aron dili ko mo trigger akong gipamati karon. Duda ba sa mga pagkaon nga angay na kong likayan ug angay na kong kanon, dili ba pwede nga mo balik ko sa akong pagpangisda? Pwede naman ka mo balik sa mong pagpangisda, no? Man mo gibutang og pila ba ito edad na ni mo mon. Pero pwede na ka mabalik sa pagpangisda, mas mayog na kay partner, para na kay istorya dito sa loud, nga akong balikon, mas mayog yun nga magpa-check up ka, usa ka adult pulmonologist. Bisag ordinary chest x-ray, na makuha og wabay makita nga finding dia sa imong baga. No? So, sa makausa pa, balikon ako, magtakilid ka og higda. Kunya, kinahanglan nga well-ventilated ang imong room. Dili ba ingog maglisod-sud ang hangin kay usa man po na. Okay? So hinaot nakasabot ka mo na sa imong sa akong gi-speaker nimo diha sa Daan Bantayan. Kining Daan Bantayan murag mainland man ni siya, no? Mainland sa Cebu province ang Bantayan katong isla. Naot na naka-recover na mo diha sa basic na stress lagi po ning natin mga natural catastrophes mahitabo, no? Okay, so once again mo, ako si Dr. Rene Obra, may naot nga na kay nakutlo nga pagtalunan sa Promulo Baser, dinay sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat o maayo.